Balsamo Sursurando. Naimbag nga orasyo gagayam. Isagot mi kada kayo ti sabali manan nga istorya nga ingkam pinauluan. Change Oil. Dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando. Nag-imason kasi na inang itay. Una yan. Inayadam mo ti mga nabalsamaw. Nag-imason? Bimsrugan day ta pingping mo. Gapo tayong papal mo mo day ta kang kanam. Mabisina nga may inang itay. Ninalngal mo mo tan ultimo si Tibangos, balsamaw. Mabisina nga raw inang itay. Naskay na mga anak iti adaw. Tapno na pigsa. Anya? Wen, inang. Masapol ang napigsa. Tanda papanan may kanipatilaw. Sa di naman yung tipapanan nyo ayak ni Patilaw. Tata Balsamaw, mapantang. Nay, Adaytan ni patilaw. Umainak dagasunag inang itay. Tata Balsamaw, mapantag pa change oil. ha? Mapang kayo agpa-change oil? Wen, inang. Urayan na kaon, patilaw. Mga anak pa ibig, tapno at pamigsak. Kasi iti sigaw, Tata Balsamaw. Kanya-kanyang gastos dito yung club. Wen, sana parikot na ita, patilaw. Umdas ti kwarta. Ayos nga rin lukas ta, Tata Balsamaw. Magagaran ako nagpa-change oil. Nagbayag mo tanyan dwa babae amang change oil ka na ta. Umayang niya may sa babae, Tata Balsamaw. Wow, nagsiksay. Nagpintas at talaga, patilaw. Hi! Siyak napili mamang change oil kan tata. Wow. Siya nga agpaisaw, mes. Ading siksay. Ayan na nga niya kadwa mamang change oil mo't kanya. Sumarsaro nun, manong. Nagbangbang lulabiip. Anya pa'y latar aramidin ta, mes. Kaya't kong ti ma-change oil. Oh my kangaroden! Manong! Nakaisam ka ba? Nagbaybay sa dito si Rocky na Mordais. Balsamaw. Hoy, Balsamaw. Kasarsarita ka. Umisisam ka balatan. Ha? Na kayo magayam, tataw-taw. Kasla naragsak ka, Balsamaw. Anya silang paragsak ka. Nagmayat gayam tirik na, numalpas ka ang ma-change oil, tataw-taw. Aya? Abay, motorsiklo kaya. Tapno ma-change oil ka, Balsamaw. Saan lang alugan ti ma-change oil, tataw-taw. Pati tao, ma-change oil. Aya? Saan ka mo tabakira? Tapno ma-change oil. Ay, nagtagulit ka mo tayo, tataw-taw. Imbagak lang arudain, asaan lang alugan ti ma-change oil. Pati mo tao, tataw-taw. Ay, nagringat ti makisarita king kabal sa mo. Yak bawatan day sa ibagbagam at change oil. Ha? Uray si kabal, patilaw. Nakaisem kabal, nagbaybay sa dito sirok ti Santaul. Barwa kargada ko naman, apong utaw. Ay, barwa kargada ti sasawang, patilaw. Ti kayat ko asawain, mayat ti gungunay, no baraw tinay karga nga oil iti bagay. Aya, kinargaam iti oil ti bagay. Aya nga oil tayo ta. Asitay, wano, lanan yaw. Basta oil, apong utaw. Tapno mawatam. Sumurot kamot ka na kamay ka ni Tata Balsamaw. Sa rinaw, iti club apong utaw. Naglaing nagitibabae di amang change oil. Uray ka lamabang aran siya. Nagganas. Aya, panasam mo tagpating sa oil apong utaw. Tapno agsubli ti gaganay gayam.
Mayat ka rin sa Patilaw. Mayat ti Bagbagay. Kumayat apong utaw. Yari talangan yung lugan ng ma-change oil. Nagmayat kandar kantaray na, kalpasan ng ma-change oil. Anya? Iso sumurot ka magkanakamay, tapno maawatam ti bagbaga, apong utaw. Day, nagadumadan ti kang kanam, balsamaw. Mabisina ka ba, inang itay? Saan ka mo mabambanaw nga mapay nga do ti kanam? Nasken ang mga anak iti adaw, tapno napigsaak, inang itay. Apay anas ka nga agpapigsa ka. Awam mo trabaho. Mapan kami manin agpa-change oil, kani Patilaw, inton maramdama, inang. Ipa-change oil yung mananday jeep na ka. Hindi lang na minsan nga aldawan agpa-change oil. Ha? Kwa? Numabalin ka now, uray inaldaw ang mapan agpa-change oil. Tapno mayat ti andar, kantaray jijip na, inang. Aniya? Wow, inang ite. Kanayon na kondisyon, jijip na. Ay, Daytan inang, isang dinagsardang iti bataw. Rumwar kami manal. Dali, busina. Mabit lang, Patilaw. Ibusik lang, tikang kanak. Ipagmanta si Murot kamay, tataw-taw. Why, Balsamaw? Padasa mamon ay Bagbagayo at change oil. Ay, katmayat tataw-taw. Malukayan, nagitan na iraw, atol-tulang mau. Kalpasan ang ma-change oil. Aya? Pudno na ita, tataw-taw. Sumaranta ka pa nung ma-change oil ka. Ay, nga rodan na kasi babay. Abang change oil ka na sayaw. Kung naging manager nga agturong kanon dito'y dagiti babaya mang change oil kada tayaw, apong utaw. At sagana kayaw, isudan, tumay dito ayan tayaw. Ay na, nagpipintas na. Nagbalin ka na sukik diti club, tatabalsa mo. Wan, ading girlay. Si nga binti kayat ko amang change oil kanya. Kaputa, nagpintas ka. Talaga? Wan, ading. Naidumduma ti kinapintas mo. Super beautiful ka. No kasta nga ron? Siya kung di makaamukan ka, tapno malpas ka na ma-change oil. Adapi nga minagurure sa bala customer ko. Sige, ading girlay. Rugyam nga ruday. Aya! Aya! Hagpaisaw, di ko rayaw. Balsamaw, Patilaw. Limo ka, nagtutultulang ka, wala change oil. Kitiso mo di bagbagaking ka, apong utaw. Nagmayat direk na, kalpasan na ma-change oil. Anyangay, Patilaw, tataw-taw, umunakaw nga gaway. Mabisina, kaya't kaw timbangan. Sige, agsisina tayo nga rudan dito'y dalan. Sige, makamu kayaw. Mapanak mampayag yagay. Anya, agjaging ka itamalang, tataw-taw. Wan, kakaisura pimbisa. Nay, mangmangan ka man ang balsamaw. Nas ka na napigsa, inang itay. Day, tama ng tibagam kanyak. Ala, Awam mo mo ka trabaho, tap nagpapigsa ka. nagimas ni mangan. Nagadupay lati damdamagam, inang itay. Anda ka di sakit mo, balsamaw. Ha? Anya ko matisakit ko nga, inang itay. Nagrawad ka mga minamangan. Mapay nga uminging pista rupam. Anya? Day talangan matam tidakon. Anyaya tararamidan nyo kan ni Patilaw. Kuy-kuyugag lang ang mapanagpa-change oil, inang itay. Ay na! Makapakutong gayam ti mapanagpa-change oil na itajay. Wan, inang itay. Saan lang ang makapakutong? Makapakapsot pa. Isu ang mabisina. Ano ya? Anya nga itatabalsamaw. Dating gaway. Ay, kaguna, Patilaw. 5 nga aldaw asahan ang na change oil. Ay kayang pada ta, tatabalsamaw. Damag ko nga da kano kabarbaro a babae, jay club. Os,
Talaga? Wine, ay na, nagpipintas da ka lang. Asino tinangibagakin ka? Ay katsak, Anya, naamwam iti bagay nga adda ka barbaro a babae ijay club? wine tatabal sa mau. Ay na, naglaing kamutay, patilaw, mala, mapantangarunan. Ay na, wow, kabarbaro nga agpaisaw dagiti babae na dito'y club patilaw. Ay na, naglaing ka talaga Nakatambak lang, tatabal sa mau. Patapatak lang, yung bagaking ka. Ang pimod no magayam nga takabarbaro babae na tayo club. Awan ni ading girly asukik kita Ay kung padasam mo ate sa bali ang babae, tatabal sa mau. Una, patilaw. Bilyat ni kapintasan namang change all kanya. Ay, tatabal sa mau. At na nakita ka, nagpintas. Kasla artista tiro pa na. Aya, Isong agpili ka mo ka nagiti nakatugaw. Kalpasan na. Aya ba akong jiwitan? Tapno ibaga na ka nagiti babae nga iso natin napili ta. asla mapilyan ang magpatilaw. Nagpipintas damay. Agpili ka na di kursunanan. Yan na labagat ti shorts na, ti kayat kaw, patilaw. Ha? Kinuday yung nga rin ti kursunanan. Tatabal sa mau. Agpili ka mo ti sa bali, Kaya kasla tiger, ti short na. Kung nagdakal, ti butoy na, ti kayat kaw. Ayos nga ruday. Sinyasa kong jiwitan. Tapno pa umayan nang nagiti babae dito. Tatabal sa mau. Nagalasan to lang ang ibal sa mga nakaturaw. Nakarwar pa'y jay dila na. Kan kagudwala ti mata na ti nakakidam. Nay, apay ngay. Umis-isip mo ito na nakaturaw. Ay na, nagpintas ka aday. Na. Kaslada ka ininagak na maturaw. Ay na, Kung nagan mat ti babae jay imbagana. Asino na siya babae nga ta? umay ka man dito, girly. Ay, di nakarakupan ka ni Paidabal sa mo! Ayatin ka, girly. Ay, di nakagan balsamot ka! Ayan di kalaban! Ayan na! Ay, awan ti kalaban! Apay ngay narakop ka ni nagkanak nga inam. Inaramid ko ayaw mo dahil sa inagitay. Wan, maminsan pa'y nga ramidam. Pusik amin nang ipalbaw. Adiya! Apong itay. Adda ka din itatabal sa mau. Awan, ada na panan na patilaw. Sa dino tinapanan ni tatabal sa mau. Napanijay karayan. Ha? Anya nga tinaramid na di karayan, nanay tay. Diyak ka mo. Nasapa mo tapi manaw. Kung naknuad da dito'y balayaw, agpakuyog ako ma. Papanan nyo manan na ya. Mapan kami kung magpa-change oil, apaw. Manan. Kanayo na mapang kayo agpa-change oil. Apay, kanayo na madadadaal sa jeep mo aya. Wang nga raw, apong itay. Ingala doon. Suruta mi de karayan. Ang mumbatan di ugali day da tao. Sana matatao dito'y balay. Kanayon nga agsorsor. Sige, apaw. Mapana nga raw di karayan. Awang mo dito'y karayan ni tatabal sa mo. Napanan na nga nga ta. Sapay kaya't kumananti agpa-change oil. Ay, ituloy ko man timag na. Naskin nakadwak ni tatabal sa mo. Diyak kaya't agpa-change oil. Saan ko akakuyo? Ha? Ang dami lagay mo ti san unay nga dayaw. Apay nga gananay. Anya ti mapaspasamak kin kuana. Alay ko, aya. Alay ko, alay lang sakit. Alay ko, alay. Alay ko, alay. Anya ti nasakay, tatabal sa mau. Ay, nagsakit
Ito'y tarong ko nga mismo. Kalakan. Anay ko, anay. Anya? Anyak manusa ng tisangina. Anay ko. Anay tarabida. Patilo. Anay ko, anay. Aba. Nagsakit. Nagsakit, patilaw. Ay, sus! Nakaala ka ng sakit, tatabalsa mo. Ay, apay ngay. Si kakitawan mo't sakit mo, patilaw. Diyak mo aking ka. Nakatsamba kay ti babae nga sa kina. Aniya. Kay, anya nga rin taramidin tali tatarong mo. Tatabalsa mo. Ay, diyak mo, patilaw. Diyak mo, anay ko, anay. Mapan ka lang ni ospital tatabalsa mo. Ay, diyak kaya't, patilaw. Diyak kaya't. Mabayna ka, anay ka. Anay ko, nagsakit at talaga. Diyak makais mo, inang. Gunggunam, balsamaw. Nasubraam, tinapan nagpatsinsyon. Sa bali magayam at sinsuel, di pa papadanyaw ka ni patiraw. Ay, di na kunong tana, inang. Marigata na kalangarunan. Kapo ito sa kinanay ko. Ay, di na, pati paan na mangungat kang ka. Ano, samta sakit na, tabasol mo malang. Nagulbod ka pa'y kanyak. Tiamok, agpaisuan na pan kayo nagpatsinsi ulit ti Jeff. Napan kayo magayam nag-checks kani patilaw. Anay ko, inangan niya katayan sa Arabidang. Taplang sandugan ti sa kinanay, inang. Adamok nga agas na. Nagnawa ng timarik na masakit. Anya nga, inang. Mabitlang tayo nakalaan di bunang. Katpot damlangan day tatarong mo. Anya, ay, panjaklangan ng ospital. Kajak ulitan ng tinaramin ko, inang. Eh, gasto'y gayam ti pagbanagan ti amin. Hagbabawi ako, ninang. Hagbabawi ako. Ay, unay kan tatabalsa mo. Sa bali mo't gayam at change oil, ti papapanan nyo. Anya nga ita, nakaalakan iti sakit mo. Mala, agpaagas kan, tapno makaisbo kan, tatabalsa mo. Bueno gagayam, di tamanan tinaggibusan, ti may nga istorya, dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Gasa, itibya. Ay, kanayon nga agsakit matan ti sikat ko. Ay na, banog mo day ta bakit? Takasano, awan mat ngamin ti inanam. Ay, Aginanakamat ngamin uray sagpaminsan. Di kamat ngamin aglangan nga agisursur kadagiti lakom. Inton malpas, ingkamanen makilablaba. ay na, awan mat ngamin ti mabalinta lakay. Masapul at tulungan ka. Gaputa saan nga umanay ti sapul mo, numangnam na maaklaan kan ka. Pasensya ka na bakit? Di ka maipaayan itinanam ay pa nagbiag. Di mon panunutan day ta lakay. Ti importante, agkinkin na awatan ta nga agasawa. Ken nasalon at ta kanayon, tapno adda pamigsata nga agtrabaho. Merienda! Gumatang kayo iti merienda! Anya ka di tilakom a merienda balasan ko. Ni, da kayo matgayam nana. Adda turon, banana kyo, kan kamuti kyo. Mano ka di apiraso amin day tabanana kyo balasan ko. 30 apiraso nana. Ala, yag mo amin tagatangak. Mano ka di ti maysa. Sigurado kayo nana? 10 ti maysa. Iso ano gatangin nyo amin, talugasot amin ti bayad na. Alawan balasan ko. Taiso man ti ipamerienda kadagiti trabahador ko. Ay na, agyaman ako nay nana. Saan akon amarigatan nga agisursur, tabas sitlaangan dagito'y nabati. Awan anyaman na balasan ko.
Kanayon ka makita ng aglaklako. Apay, kontento ka ka din, iti kastoy a klase ti biyag. Kinapudno na, nana. Saan akastoy ti klase ti panagbiag nga inararapaap ko? Ngam awan ti maaramida. Gapot ta marigrigat kami laang. Iso nga agtinulong kami latan nga agasawa. Di mo ka di kaya ti agabroad. Ha? Agpanulot ka balasang ko. Tano kayat mo, mabalin ka at tulungan. Ne, nakaluto ka mat gaya man lakay. Wen bakit? Nasapak ang nakasangpet. Gaputan alpas mo't adagos ti aramidan me. Kasta, nasaya at alakay. Wen bakit? Mala, agtungaw ka. Tapno makainana ka. Taamok anabannog ka anapan na kilablaba. Wan nga rod lakay. Ne, kasla dati kayat mo nga ibaga bakit? Lakay. Kasano nga tano umanugutak iti ibagbagan ni Nana Alicia? Nga anya, bakit? Nga agabrodak kano. Barang makalungaw tayo mat iti rigat. Apay lakay. Awan mo ti dagas na bakit? Ng pangalaan tangay kung mati aramatan ta. Nakasagana kano ni Nana Alicia amang tulong kanya. Wen ngam utang talataday jay bakit? Sa bagay matkit di alakay. Bayamon? Anusan talaangan ti agtinulong amanggad? Wen bakit? Ken maysa, babasit pay laeng dagiti anak ta. Tatang, da kayo man pa'y ti makaamo iti anak ko. Nay, papadam ka de, anak ka. Mapanak man ijay daya. Nasa pakaunay ngagpadaya. Wen tatang, adda ngamin iyay ayab da ijay at trabaho. Mapan ko man kitaan. Anya trabaho da ita anak ka. May sa kano apakanan tatang. Kat agbirbirok da kano iti kadwada. Ay katuan anak ka. Siyak ti makaamaw iti apo ka. Agyaman tatang. Kat dependento kada kami iti asawak ti umay mangsukon iti anak ko. Ay un anak ko. Katsapay kumata na saya at ti papanam. Ay na Margie. Nukas talang ti garaw mo Jaklam mon. Ne, apay nakamulagat ka pala. Agtignay ka na Apay ka di, boss. Adda ka di kurang iti inaramid ko. Kurang ka di ti pananglinis ko iti datar. Ay na! Awan ti pagkakakasta. Ay na! Nag-slow kamatan. Ti kayat ko asawan. Parpartakan pa'y ati panagaraw mo. Abay akasta ka. Ay na! Nakaginginad ka. Kasla nasakit ay tapatong mo. Pasensya kayon, boss. Saan abali ta nakalinis akon? Ada ka di pa'y ti iparamid yun. Hey, masapol aya nga ibilin ko amin. Agkita ka, iti mabalin mo nga ramidan. Ado ti maobra. Ay, nangrunakit ne. Agsapa. Ay, sos! Uwan, boss. Kat pasensya kayo kuman. Nalabas mat day taabos tayo abakla. Ay na, bay amon sister. Anya nga rod ngay kat trabahador na tayo laang. Ay na, wen ngam nalabas mat. Kasla awanen ti karbangan tayo nga aginana. Ay na, kasla jak makaanos ditoy. Ang mga no pumanawak adi na oras. Ay, wan nga rod. Ngam siya, an-anusak pay laang. Iso pay apangalaak iti gastusan mi asa nga pamilya. Ala, panahon ka dito yan. Umayan ni bakla. Amangan no adamanin ibagana. Hoy! Da kayo adwa. Jak imbaga nga inawat kayo dito yung restaurant ko, tapno agchismis kayo laang. Ha? Magmabanat yung oras. Pasensya kayon, boss. Di ka nagkalintigan paisi ka. Di ka nagtagtagari, sister. Sumurot kalatan iti ibagbagana.
Tatang, bumuludak man pa iti sangaribo yo. Aniya? Sige na, tatang. Isublik no apaman ang makasweldo kami. Niyay, awan pa'y sweldo yo, anak kao. Kano iti pa'y laang petsa 15 kuma. Wan nga ro, tatang. Ngam saan abali tait itad damot kit di. Ay, yan, aya. Sige na, tatang. Pangaasi yo. Adamot na sweldo nila kay kungam kurang. Malawan, anak kao. Ay, kasi kayo, mate. Imbag tada na bate iti naawat ko a pensyon kao. Boss, mabalin ka di nga alae kung ti sweldo. Anya? Saan ka di makaawat? Ha? Saan ka di nga imbagak? Asa kung to'y gulpi, inton katapusan ti sweldo yo, ha? Ngam kasapulak mo't itan, boss. Nadanon nga minen ti panagbabayad ti anak ko ije pagadalan. Awan pa'y nga roan ti maitad ko. Ay na, inka man kiti aginaw iti plato. Agan, aguray ka man ha, Margie? Boss. Agpunggos ka man, Mat. Pakananday to'y ayan mo. Diyak kayat tilo siyang obrantes ko. Ay na, no kastamot lang ti boss mo. Agikat kan iti trabahong bakit? Lakay. Kasi ka lang. Kita man. Trabaho yo amin at trabaho ijay. Ngambasit ti sweldo yo. Sakit maladaw pa'y nga itad na. Ay, wan nga rod lakay. Iso ako nak nga agikatak laangan. Wan bakit? Kasi ka lang. Nasaysaya at pa yan no aglako ka laangan iti merienda. Taginanaka inton kayat mo. Wan lakay. Ket agyaman nak tamaawatan na. Agpakada akon iti boss na, sister. Diakon maanusan ti ugali na. Ay na, uray siyak, sister. Asino mat nga iti kayat na ti agbati dito eh? Sigurado ka, sister? Wan, sister. Diakla kayat ti agbalin anak kakaasi dito eh. Ay, wan nga rod. Nadagsan ti trabaho, ngam nababati sweldo, sakit maladla daw pa'y. Ken, natangsit ti boss. Iswa, no way. Agikatan, sister. Ket ikarigatan tan ti agabroad, bareng addagasat na. Aywan, sister. Mayatak iti day taasing-asing mo. Ibirok ta, tigasat ta. Talaga gayam nga umadayo ka, anak ka. Wan tatang, ano san tayo pa ilaang tag-ina dayo. Gaputaawan mo ti daduma apagtrabahwak ditoy. Wan anak ka. Tatang, lakay, da kayo kumapailaang ti makaamo iti anak ta, San abale, tapara kada tayo ti iya adayo. Wan bakit? Di ka madanagan. Pasensya kan Tani, umadayo ka matin. Gaputayak maipaay tinanam ay apanagbiag kada kayo nga aginak. Ay na, saan aday tati panunutam lakay? Nakitak mo ti panagsalukag mo. Ngam talagang awan ti maururnong tayo. Ay, gusto ti kinuna ni Margie Barok. Kas itinagsin na pataan yaw. Agin nanos kayo itirigat kanamay. Ti importante, kanayon kayo nga agkin naawatan. Kita man nga agpaiso, sister. Kasla kaano laang idi agap-apply tang agtrabaho. Ngam ita, agawid tamanan ije Pilipinas. Hay, wan nga ron, sister. Agpaiso launay ti kunada. Ano talaga nga ipakat mo ti kabaalam? Magunod mo ti kalkali kagumam. Wan nga ron, sister. Ay na, magagara na kun amakadanon ije Pilipinas. Kailiw kun amakita ti pamilyat. Uray siyak mat
Saan nga umanay ti video call amang up iti iliw kadakwada? Wan nga rod, sister. Ang kumustamat nga tan ni Rika abos tayo ini. Wan nga paiso, sister. Ala, bayam. Apaman ang makaawid tan ijay Pilipinas. Pumasyar tanto ijay restaurant na. Asigod ang nagtrabahuan ta. Wan, sister. Ita anak kaawid kan. Anya ka di ti planom anak kao. Agsubli ka di pailaang. Saanan, tatang? Napagnumuan mi iti asawak nga agtinulong kami laangan dito eh. Ay kat nasaya at ano kasta anak kao. Wan, tatang, gaputadyak kayat nga agiin na dayo tayo manan. Una anak ko. Ay kat nasaya at tainan anusam ti nagtrabaho ijay adayaw. Nalpas ti balayaw nga impatakdaryaw. Ada pa ya, hindi basit nga autoshop yaw. Gapot amumad ni Udensyo tinangusaran na kadagiti impaw-paw itmaw. Banag apagyamanak unay, tatang. Gapot ta makitak ti bunga tinagrigrigatak ijay abroad. Kan maysa, talaga nga ingagaad dagiti anak ko ti panagadalda. Iso ang maragsakan ako unay. Bakit? Tulungan dak kuman. Tatang, ipandak iti ospital. Ha? Diyak maawatan dirik na. Kasla, mapugset ti angis ko. Tatang, nilakay. Anya ti mapaspasamakan ko, ana. Ay, na, alala, darsam anak ko. Ingkag kita iti pagluganan tayo. Taipan tayo ni ospital ti asawam. Lakay, pangaasim na lumaban ka. Para kada kami kadagiti anak mo. Margie, bakit? No anya man ti marikriknam. Apay adi mo sinigod tinagpakita iti doktor. Tapno saan ko maanagtinag a komplikasyon ti sakit mo. Kan apay adi mo imbagbaga kanya. Inyalang-alang ko dirik nakbakay. Ay pag-arot ko, nugagamay laan at rangkaso. Wano anya? Lakay. Nalawag. Tikino na ti doktor bakit? Milagro laangan. Di mapaimpag kanya. Iswa ka na ayon kumaalaglag ipam dahito eh. Ipat-patag kayo. Unay. Saan lakay? Agbiag ka pa itinapaot. Di na kami panahon. Saan tayo at tanggal? Tibiyag tayo. Bakit? Iso nga, irawar na kung dito'y ospital. Saan lakay? Saan ka arumual? Tapno mataming ka na ibag. Awanan. Tinamnama bagat. Sana bale. Panag-asagana akon. Amang isubli. Itibiyag ko. Kabuta makitak. Anatalgadan ti panagbiag yo. Awan ti serbiti amin anay pundar. Lakay. Napanawan na kami batlaan. Agpaimbag ka. Tapno makapagdadan na tayo mahiti mabayag. Yaka mo. Bakit? Nakapusot ako. Amang ano. Oras langan. Ti or-urayan. Apayakas ko'y tatang. Nagabrudak kapoy ti kinarigat ti biyag. Takunak ang mapasayahan ko ti panagbiag mi.
Ngam kastoy mo tinagbanagan na. Jak amo, isumbat iti dayta sa lunsod mo, anak ko. Ngam ti may bagaklang. Aklunam ti amin para iti anak mo. Bumangon ka para iti masakbayan niyo. Oray kumano pinakaamuandak mo. Tapno mo tinararamid ko. Apay, tatang. Pangasim, anak ko. Di na ko mapabasulan. Kaputa sana pulos asinasa uti asawam. Nga dagayam rikrik naan na. Ala, anak ko. Isagit mo lang ta. Tapno makisayan ti dagan sen tirik na. Hanggang pangasim. Tadi ka kumagpaabak. Iti panagladingit mo. Uwan, tatang. Ika kumaak ti mga baruanan manan. Kat ikarigatak nga ibaglay ti amin. Tap nagtultuloy ang maipaay ko ti kasapulan dagiti anak ko. At di dan tumarik naman ang ti kinarigat ti biyan. Kung di ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kung di ako nagmamahal. Tibiyag tayo dito'y lubong, ado ti ditay mapakadaan apasama. Adda naragsak apagtang, adda madrigan. Iti panawan tilimdo, ditay kumasumuko. Agtalinaed tayo anatibkar, tapno agtuloy tinaannayas apanagbiag, uray kasano ti kinarikan. Ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasas itibiyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami itiingkay panang tarabay. Balsamo Sursurando. Naimbag nga orasyo gagayam. Isagot mi kada kayo ti sabali manan nga istorya nga ingkam pinauluan. Yamashita. Asino na ita? Di matagsaw. Asino na ita, kunak? Apay mo na ita? Paiman? Nagsadot ka mo ta sumungbatan, no? Sino ka? Naimbag nga oras mo, nana. Tami mo't alakay daytoy.
nagatidog ti timid na. Mabalin na pagibitinan iti hanger to'y timid na. Ay, apay, asino ka? No nibalsa mo nga nakuti gagara, mawan, napamanan nagsursod. Baka rabin tuman na sumang putod. Siyak ni Tumi. Adoy. Anya day tayawawat mo. Nagmurang nga papel. Mapaday to. Mapati Yamasita part 2. Nakalitan di Yamasita part 1. Iswa part 2 mit ita. Yamasita part 2? Agbirbiro ka kiti kadwa ka mangsapul iti kinabaknang. Yak ngamin ammo agbasa. Isunurid nuray tak ngamin. Hey, sigurado ka kinabaknang ti anday ti day tama pa? Nana, kadito tinangiturungan ti angin kanyak. Siguro, kasapulan nyo ti kwarta. Iswa dito tinangiturungan ti angin kanyak. Ay sus, launay awan makukwarta may, uray piso apiwis, awan. Ay, apag isungarod ti umay ko, na kayo ti makatulong kanyak. Tano masapulan tayo dayto ya kinabaknang, pagbibingayan tayo to. Sige, urayan ta day anak ko, na ipakita ta day tama pa. Ala, mangan kayaw inang itay. Ada nakipanganak, kat intik autan kayaw iti kaninyaw. Ay, nasayata nasapa ka nagawid. Ada bisita ta. Tumi tinagan na. At idug titimid na. Anya, asino day ta atumay inang itay. Kin, ayan na ngay. Ada di kasilyas. Takya-takki. Na, Tapangan mga minapangan. Inibus na di kilaban. Pati taysoy. Inibus na. Tayso tinsidsidana. Anya, Ay, Tumay! Darasam di ta kasilyas. Tandandanak ko. Ipakita tanti mapa. Well, Nana, mabitin, mauding ngad. anya mapa inang itay. Mapa ti kinabaknang. Yamasita treasure kano part 2. Anya, agpaiso nga taday ta? Win kano nga round. Urayan damal pas ngagkasilyas ni Tumi. Tagdamag kakungwana. Basa man kabsat, yak ngamin na mutag basa. Si kanibal Samador, ngay bagbagan ni Nana iting anak na. Balsamo, kabsat. Sana balsamador. Ay, balsamo gayam. Siyak mo't ni Rodrigo. Ha? Kuna ni inang iti at tumitinagan yaw. Ay, huwag gayam. Patinagan ko malipatak mo'tin. Tumigayam. Wen, tumi. Balsamo. Basa man day to'y amapa. Sige. Nay, hanritin mo daytoy amapa. Asino tinangaramit iti daytoy amapa? Tumay. Hapon ka lumit. Anya? Oh, kasano nga hapon may? Kat Ilocano mo ti surat na. Ay, Ilocano ay Diyak ngamin mo ti agbasa. Hapon ngamin dinangtad kanya kiti day ta amapa. Asino nga'y ahapaw? Lakay ahapon na jay. Nagdapat idi jay lugar mi. Ngam na tayo. Day ta kumakano ti umay nagagaraan dito. Ngam na tayo matin. Isu nga intin na kanyak. Tasyak kano ti mangsapul. Ngam jak maggarod amo ti agbasa. Basaam man kabsat. Mabit lang, kabsat. Nagado ti aro na. Ada nakasurat dito nga amyanan, laod, abagatan, kindaya, nanay. Ada na idrowing abat bataw. Kas kada kay kayaw nga ayan dagiti araw. Ay sus, isulaki din day ta balsamo. Ito tulo na kita nga araw ti ayan ti Yamasita. Anya? Ay sus, sapulin tayo day ta Yamasita, balsamo. Pagbibingayan tayo no mabirukan tayo. Agpaiso nga taday ikaw? Wen, ay sus, mamati ka kani. Intad ti hapon kanyak day ta. Mapa ko naktumot ka. Ay sapulin tayo. Ikay kabakiran kanu day ta. Sapulin tayo na kita abatukin kay kayo. Dito'y kanu ang lugar tayan day ta kinabaknang.
nga medya kabakiran ka no. Sige, tapadasan tayo man na sa pulay. Nay, nakarubot na yan. Mapantayo ni di kabakiran. Agbati kayo, inang. Adayo ti papanan may. Mapanog kayo amag na. Sa paisang at. Ay, dak kaya tagbati. Tamangan mo sandak nga ibingayan no makita yaw ti Yamashita Treasure. Ay na, saan may mabirukan na dagos na yay? Mabayag pa'y siguraw sa agparang. Basta umayak. Adya mo sa rukod kaw. Umayak rukunak, umayak. Daytoy, ada bato dito'y nga datiran na. Haro laki di daytoyin. Ha? Nay, win nga agpaisaw. Ijay dayat ituntuno day tatiran ti bato. Mapantayo ijay. Sige. Nene. Ayan ni inang iti ngayon. Awan mo tang. Ay, sus. Napananan ngay. Napukaw sa amatin inang mo. Balsa mo. Inang iti. Ayan mo. Adak, dito! Nay, ay saus. Imuli kayo mo dita payapasan. Ay, mga numatnag kayo dita, inang iti. Saan? Nakakapata. Ha? Mabisinak nga ben. Urayan da ka, tay purusan kayo iti kanalyaw. Ay, Darasing yung nana. Tapnusan tayo amarabyan. Ay, tani, adayo pa iti pagnain tayo. Ay na, nagadayo ti sinursor tayo iti kabakiran. Ngamsan tayo mata nasarakan ti Yamashita Treasure Part 2. ay, kat masarakan tayong tua. Ado pa'y ngamin ti papanantayaw. Saan tayo pa'y anagudwa, ya ituntuno ti mapa. Sa bagay makidi Nay, ayan ngayon ni Tumi atambe. Aday jay kasilyas. Day damot at Tumi. Kasilyas lat ayuyang nan. Naganunduma nga mintikang kanan na. Bye-bye anyulat ta kaday. Ay na, nagsakit ti sakak. Kiluteman balsa mo. Nukunak tuma nga may ngagbati kayaon. Nga magpilit kayo nga umay. Ay, jak mangarod kaya't nagbati. Alan na, balsa mo. Iluteman. Ay, pati siyak. Nasakit mo ti sakak, inang itay. Di ilutek mo't numalpas mo nga ilutan ti sakak. Agin nilot ta, anak ko. Sige nga raw. Siyak pa, ito mo na nga ilutin yaw. Ay, sana. Inang first before anak. Siyak pa'y matabal sa mo. Sige man langan. Ay na, nabanog akong nga hililot. Huston, inang itay. Ay, siyak mo tilutin yun na. Nay, nakasurog magaya man ni inang itay. Hey, inang itay. Agring kayaw. Didak turugan Didak pala inililaw, naturog kayaw. Inang itay. Inang. Ay, awanan. Nakaturog ay. Namnamaag matlangan ti panangilot na mo't iti sakak. Ay, inturogan nak mutay. Ay, may bayak man langan. Sige, maturog kayo nga ruday. Tay maturogay, inang itay. Yes, namatya nakaturog ako. Sanak nga gilot. Asinaw, yung tamay, abisita yaw. Itay. Ay, apay ayati lamakit kitam si kaot daw. Pumanaw ka man. Abay, nakasiyag damag. Kaya't kumula mama mo sa ngailiyaw. Ita lang kami na mga kita kasi katindong kasi may.
Mabalin na pag-isabihan ni Aradaw timid na. Ay na, nauyaw ka launay matutaw. Maditagoy uyaw. Agawid ka kitin. Bawal ti umay dito balay may. Apay ba? Basta pumanaw kan. Mind your own business, utaw. Ha? Ano ti bagbaga mayabay itay? Basta pumanaw kan. Tabawal ti bisita ita dito'y balay may. Nasaya at may, no pinapanaw yun ni Tataw-taw, inang itay. Tama nga no maigalis ti dilayo ang mangibaga, iti maipapaniti ang masita. Kat, binilin na magaya, madjakagawa ti bisita. Way, tanarigatan. Ang mga no maibagayo ti ganwat tayaw. Agawin na ti mapa. Ay, awanin na. Kaano nga tangay ang masarakan tayo dayjay? Dandanin, inang itay. Mapan kami manang intong bigat. Ay, umayak man ang Ay, saanin. Tadayaw. Agbantay kayo lang dito balay. Sige nga ron. Ay na. Imema din na kung tibiyag tanubak ng anak kaw. Gumatang tanto iti siya nga pulo alogan ta. Ha? Sa nga pulaw? Ray, nagadon kay alugan day ta. Walaeng sagkaysata. Ilakaman damat na nagiti ka robat tabal sabaw. Kanadan to swimming pool tata, agbating sutak tao. Wan, kan mansion tao ti balay tayaw. Wan, kan liman to ti alahan ta, babaunan ta. Ay na, ngam aduunay talima inang itay. Ay sus, may mayat ti adu. Sa bali ti para luto, para laba, para dalus, kan para sirbi ka data. Sa bali ti para kuko, kasjay. Ay na, sa bagay mo't kidiya. Ay na, sapay lang ko mga rod na masarakan min kinito may na di akinabak ng inang itay. Ay sus, hawan na. Saan ta basta masapulan ti balito? Tawan mo't gayam gamit ta, balsamo. Ha? Anya gamay, tumay. Yay ngay pang detik iti balito. Yay detektor. Dua nga may napasit ti tuntuno na ito'y natira na pasit to'y batu. Di tamo no sa dino at talaga ti ayan ti balito. Wan nga raw. Ay, sapay maudin na ito'y nga aro. Makita ta kuman ti balito. kahit anya aramidan tangay. Tumay. No kalyenta ti dua pasit. Doble bannog. Ay, iso masapul nga dapang ditikta. Tapno saan ta nga agbanbannog. Kat pangalaan tangay iti usarin ta. Umatang ta. Anya, pangalaan tangay iti igatang ta. Awan mo't kwartak. Sika ano adda kwartam, tumay. Ay, awan mo't nga ron. Sika atag diskital. Taura isulat ambag mo. Ay, pagdiskitarak ngay. Dagiti kakalugaram Umutang ka iti gatang ta iti gamit. Sagmamano ay ati kasiyay. Nalakalaang mo't kiti. 100,000 pesos laing. Ha? Nagdakulang. Ay sus, Mariam laing dayta. Intun makalitan tiya masita. Balsa mo. Ha? Sa bagay sige. Agawid tangarunay. Tarugyak ti mapanagdiskitar. Pangusaram iti kwartaya, tatabal sa mau. At dagatangag, baraw. Di kay matanagan, bayadak mitlaan. Uray ag doblintaw, no isublay. 10,000 pesos mo tiyot utangam, tata. Awan kasta kwarta ka. Manot kwartam di taya, baraw. 5,000 lang, tata. Sige, daytan, agsursurak pa. Sige nga raw, tatabal sa mau. Mabit lang, tinak alaay. Pangusaram iti kwartaya, tatabal sa mau. At dagatangag, di ka madanagan bayadak mitlaan. Uray ag doblintaw, no isublay. 10,000 pesos mo tututangan. Awan kasta kwarta ka, tata. Tasanak pa mo nakalako iti iray. Manot kwartam di taya. 5,000 lang, may. Sige, daytan, agsursurak pa. Sige nga raw, tata. Mabit lang tayo nakalay.
Nagdakkel mo tinday nga ututangan nyo, tatabal sa mo? Way, tamasukatan to iti dakdakkel balasang kao. Kwa? Di ka madanagan. Tore agdublin taw no bayadak. Ha? Pangusaran nyo ngamin iti 50 milaya, tata? At nangarod katangag balasang kao. Kat numagatang ko na yay. Milyonaryo account. Anya? Ay, pasensya kayong tata. Diyak maitid ti kasta kadakkel agatad. 10,000 pesos mabalbalin pa'y. Sige, mabalinday tan. Tagsursurak pa'y kadagiti kakalugaran tayaw. Abay, pangusaran mi ti kwartang ututangam, sika, itay. Adang arod gatanget. Ayat garangam. Basta, mamwam to. Jak pala'y bagbagatap mo saan masukal. Ay na, narigat ang papautang ita, itay. Narigat na sa pulan si kwarta. Bayadak mo't laeng. Di uri ag triple niyo isublik. Manututangam ako ram. 10,000 laeng. Ngamnwada kawadwadan na di uri 20,000. Kasano ti pa nagbayad mo ay? Kalpasan di makalawas. Itod ko na dagus. Ag triple. Oh, talaga? Ay na, nagbayaran. Sigurado ka, bayaran matakaws? Wan nga rod. Manuti may pautang mo, utaw. Ay na, kayat ko na ita. Mayat, ag-triplay. Ay, kud, pautang anak nga rodan na. Ay, naitangarap si problema. Sa uray kayat ko nagpautang. Awan magaroon kwartak, uray pisaw. Pulos! Sinalbag ka ba't utaw? Tinaktak mo lang ti oras kaw. Imbagam kumaragos ang awan may pautang baw. Tapno pimanawa kaw. Sayang ti oras ko kang ka. Sinalbag ka utaw. Utaw nga utraw. Di ka kamalangan. Utraw kiday. Awanan! Ang bubuso na nitay! Ay da! Naglaing ka na nagdiskitar. Nakumplito mo na dagos ni 100,000. Wuna, nagtinulungan may kiniinang kau nga inutang day ta kwarta. Tumay. Ay, sige. Kay nagatangan ng ta, aramatin ta, balsa mo. Sumuro tak, tumay. Tapno at nakadwam nga gaway. Ay, saanin? Tapasit lang, dayday. Nalagaan. Sang kabitbit. Sige nga raw. Urayin na ka. Tamabitak lang. Ay na. Makalitan ti balitok. Balsa mo. Ay na. Kasla makitkita kung ti panagbiag yung agina. Da kayon ton ti kabaknangan dito lugar tayo. Agbalinton alim mga istori to'y balayo. Ay, saan? Tamarigatan ni inang ko nga umuli iti agdan. Agdan niya. Paikam to ngamin iti libitor Ay, wuna niya. Kun eskalator niya. Ay, sus. Doray mga sawa kan tupay iti sangapulo. Rit mabalin. Taduntun ti kwartang balsa mo. Na. Mauli pa'y na ita asawa, tumay. Lugan kun balay pa'y tunan may. Ay, sige nga ron. Urahin nak. Tapaman nga agsubliak. Mapantamanin ni Jay Bantay. Ayan ngayon day ato may. Makalawasan na din nagsubsubli dito'y balay balsabaw. Wun nga raw inang itay. Ay, awan mo tang. Nagpaspas pa yun ti pa nagtibayok. Ay, sabalin ti mapampanunot ko. Diyak makaturturungan. Intaray nansan di kwarta. Ay sus, di kag panunot iti datos. Think positive. Patik nga umay day dyan no madamdama. Ay, maday, inang itay. Maday, ti agparparik na kanya. Intaray nansan na talaga ti kwarta. Ha? Basabaw! Itay! Kaduak na kitinakaw sa kanyaw. Nagpakuyong sa kanyak. Humayda ka no singire na, tinutang yung akwartada. Tay nagtriplay akwartada.
Ay, adan na gitinakautangan tabal sabaw. Uwan nga raw. Ay, anya taramidan tayo kay inangitay. Ay, intaray na mo di kwarta nga inutang ta. Ay! Ay sos, nalpas kayong tatabal sa mo, Nanay Tay. Hala, di kayag lemang. Sangwan yaw, dagiti nakautangan yaw. Kat ipakaawat yaw, tinapasama. Nagtalag kayo mga min adagos iti tawad, di yumit amamaw. Hala, aggunay kayon. Ingkay idaroman di tawa ng loko kada kayo. Nanay Tay, tatabal sa mo. Bueno kagayam. Di tamanan, tinaggibusan, ti may nga istorya, dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando! Insurat ni Jenna Almoite Diaz. Agyaman kami, itiingkay Panang Tarabay.